to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Gisaulog karon sa atong simbahan ang pista ni Santa Cecilia, Birhen ug Martir. Usa sa famous nga kuan ani niya debosyon mao nga gihimo ni siyang patrona sa mga musicians. Kay nanon man ni siya nga namatay nga nagsige kanta ngadto sa Ginoo. Atong iampo nga pinaagi kaniya ang atong mga katawhan, labi na kita mga Katoliko, mahimong andam nga magpakamatay nga malipayon alang sa pagtuman sa sugo sa atong Ginoo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Paminawa nga mapuangoron, Ginoo, ang among mga hangyo ug tungod sa pangama ni Santa Cecilia, dungga nga maluluyon ang among mga pag-ampo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon saang gipadayag. Unya nadungog ko na usab ang tingog gikan sa langit nga miingon, kuhaa ang binukhad nga basahon nga gikuptan sa anghel nga nagbarog sa dagat ug sa yuta. Busa giduol ko ang anghel aron sa pagpangayo kaniya sa gamayng basahon ug miingon siya kanako, kuhaa kini ug kana, tamis kini sama sa dubos, samtang anha pa sa imong baba, apan pait kini kun matulon mo na. Ug gikuha ko ang gamayng basahon gikan sa iyang kamot, ug gikaon ko kini. Tamis kini daw dugos sa diha pa sa akong baba, apan nahimong pait sa natulon ko na. Unya giingnan ako, kinahanglan isangyaw mo pag-usab ang mensahe sa Dios ngadto sa daghang katawhan, mga nasud, mga pinulungan, ug mga hari. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Katamis tagamtamon sa imong saad. Katamis tagamtamon sa imong saad. Sa paagi sa imong mga gimbutan nalipay ako, ingon og diha sa tanang mga bahandi. Oo ang imong mga sugo, mao ang akong kalipay. Silang akong mga magtatambag. Katamis tagamtamon sa imong saad. Ang balaod sa imong baba mas bililhon alang kanako, kaysa linibong nga bulawan o plata. Katamis tagamtamon sa imong mga saad, mas matamis kaysa dugos alang sa akong baba. Katamis tagamtamon sa imong saad. Ang imong mga sugo mo'y akong sulundon hangtod sa kahangturan. Sila ang kalipay sa akong kasing-kasing. Naghinga-hinga ako sa kahidlaw, alang sa imong mga sugo. Katamis tagamtamon sa imong saad. Hallelujah, hallelujah, kami ay gawin mo na ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus misulod sa templo o giabog niya ang mga nagpatigayon didto o giingna niya sila. Nahisulat sa kasulatan nga ang Dios nag-ingon, ang akong balay tawgon nga balay alampuanan, apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Si Jesus nagtudlo dito sa templo sa matag adlaw. Ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga magtutudlo sa balaod, ug ang mga pangulo sa mga tao, buot mopatay kaniya. Apan wala sila'y nahimo tungod kay ang tanang tao nagpadayon man pagpamati sa tanan niyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining mahigugma ta sa tinuoray ngadto sa Ginoo, dumtan kita sa mga taong nahigugma sa kalibutan. Mao na si Santa Cecilia sa iyang paghigugma sa Ginoo, iyang gihalad
ang iyang kaugalingon isip birhen o sa iyang pagtuma niini dunay mga naglagot niya tungod kay di man siya mo sugot sa ilang ihangyo kaniya nga mao ang mga butang sa kalibutan. O nang gipatay nila siya. Apan malipayon siyang nagpakamatay tungod kay iya manggi higugma ang mga pulong sa Ginoo. Mausad si Jesus diri sa atong ebanghelyo, nahigugma siya sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon, ang akong balay pasabot ang templo, himuon gyung balay alampuanan, dili balay sa mga taong nahigugmas kwarta nga iya paganing gitawag og mga tulisan. Og kining maong gugma nato sa Ginoo mga igsuon, ang bugti niini mao ang iyang gisaad. Og unsa may saad sa Ginoo nga kitang magtuman sa iyang sugo adto gyud tas langit. Nya mao nay pinaka nindot na tagamtamon og kanang pangandoyon ba. Kay kita gud usahay magsigir tag pangandoy aning saad sa kalibutan. Unsa may saad sa kalibutan, basta mubuhat lang ta, makakwarta lang ta, malipay gyud ta. Mao ginay main nga saad sa kalibutan nga pangwarta gyud aron malipay ka. Pero sa Ginoo, sunda ang akong pulong kay tamis kay ni. Pero usahay lagi ang pulong sa Ginoo matud pa sa unang pagbasa, tamis ra sa atong baba, pero inigabot na sa atong dinistiyan, pasabot sa aksyon na ba, kanang aksyon gitawag og gut level. Pagbuhat na natos pulong sa Ginoo, lisod-lisod na diay, pait na diay, gilingay mong tupad yung na tamisan ra ka sa pulong sa Ginoo. Na tamis ra, amingon sa nang uban, lisod kaayo buhaton. Lisod man, pero dunay saad. Ang saad nga inigabot na nato dito sa langit, ang tanang kasakit mawagtang. Matud pa ni San Pablo, ang kasakit nining kinabuhia gamay ra kun itandi sa kabulahanan nga nagpaabot nato dito sa langit. Mao bitaw kini karong kasakit sa kalibutan, kining atong mga kagubot, gubat, mga kalamidad, bunga gid ni sa atong pagsupak-supak sa pulong sa Ginoo. Nya kada natutuman sa pulong sa Ginoo, muso dayon ang kalipay. Kuha na lang kaadlaw, duha na lang kaadlaw, birthday na nako. Sa inyong tanaw, nalipay ko o wa? Wa pa man mahurot o kahalin ang slot, so di pa kay kulipay. Pero dili biya na mo'y basihanan ka ng slot, kay nanam sa gitay halin, wa pa lang kuroy update. Pero ang makalipay gyud nako nga makaabot ko sa akong birthday kung sa akong 61 katuig nga pagpuyo sa kalibutan, nagkanunay gyud kong nagsunod sa pulong sa Ginoo despite may gitawag natog mga kahuyangan, mga shortcomings, mura ba og bata nga ambisyoso kaing mudagan nya sige lag kadagma. Maingon-ingon ana akong kinabuhi, pero naaman say panultihon nga dili iphon sa Ginoo kapilata na dagma, iphon sa Ginoo kapilata ni bangon humanta na dagma. Mora na iyang account ang pagbangon, ang pagpadayon. Nya ako sa akong 61 katuig na murag makaingon gyud ko nga daghan-daghan yung panahon na dagma ko. Ilingay mong tupad na ikaw kapila naman sa ganadagma ingna ko no.
Oh, kadaghan na eh. Inaghapon, wa ka madagma. Dagma gyapon. Mao na dili na nato sigihan og kwenta ang atong pagkadagma. Ang importante consistent ang atong desisyon nga mubangon gyud ko, magbag-o gyud ko. Mao nang dinhi sa atong ebanghelyo gilimpyuhan ni Kristo ang templo. Atong tugutan nga limpyuhan ta ni Kristo. Dili kitay makalimpyo nato si Kristo. Muna kung kita daghan na kay tagsa adto tang Kristo mangumpisal niya ato siyang tugutan, pinaagi siyang pulong nga motudlo nato. Kung ikaw karon nakapamakak pangayo sa Ginoo og tudlo nga niining maong mga sitwasyon nga makapamakak ko unsa may akong buhaton sa sunod, Lord. Pahinomdumi ko. Tudluan ni kas Ginoo nga isulti ang tinuod. Ikaw niya mapatay sa guana, Lord. Sunda lang si Santa Cecilia ug ang mga martyrs. Ay nigsulti ana, di na taganahan mamakak. Mauna na siya ay mga gitawag og renewal, pagkabag-o. O ang Ginoo ra gyud makahatag ana pinaagi siyang mga pulong. So salamat ninyong tanan nga nagsuporta gid nako. 20 nako katuig sa akong pagkapari. Sa ato pa gikan ko nag-birthday pagka 40 anyos hangtod karon sa 61 na daghan na gyud mong natabang sa simbahan pinaagi nako. Salamat kayo ha. Nya padayon mog tabang aning duha ka adlaw palit gyapon mog slot aron matiwas kinig kahalin ang atong sitio kaning atong itukod og mga balay. Mao gini ang akong dako kayong pangandoy nga makatigom kita tag 100 pesos raman gid ni ato ning itabang sa mga nag-ilaid sa kalisod. Nya ang ato sang SBF dag murag nahuman-human naman gining atong kumbinto. Ang ato na lang bayronon sa ato mga contractors. Daghan-daghan pa ning atong palitonon pero sige lang tag 500 pesos ra ni. Padayon lang kita. Ana. Naagyoy nindot nga mahitabo alang kaninyo, alang kanato nga nagsigig suporta sa simbahan pinaagi aning pagpamalit og slots. Bitanang ako karon birthday nako wa jud koy hikay kay di man makalipay ning hikay, makadugang raman sa sugar, makadugang sa kolesterol. Ang makalipay gyud ang pag suporta sa mga taong gustos Ginoo nga atong atimanon. O karon sa akong birthday akong iatiman para sa mga pamilya nga nagpuyo og mga balay nga portigyong lisura gubaon kaayo. So inaton ta inyo sa kong tabangan ani. Nya tamis ang Ginoo ang iyang pulong. Nya kun mutabang na ta sa uban bisag medyo magkalisod ta, musamot gyud katamis ug kamalipayon ang atong kinabuhi. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, mag-ampo kita ngadto sa atong mahigugmaong amahan sa pangama ni Santa Cecilia. Moingon kita, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang simbahang Katoliko, magiya sa iyang mga ginsakpan, diha sa dalan sa pagkamatarong, ug mas suod silang dadon, ngadto sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga makakaton kita sa pagbiya sa sala, sa tibuok natong kasing-kasing, ug magpabiling masinugtanon sa balaod sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sila nga wala mutuo, makabati sa pulong sa Dios, ug madala ngadto sa kaluwasang dayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami.
nga dili gayud unta nato pasagdan ang mga masakiton, ang mga idaran, ang mga nag-inusara, ug silang tanan nga nag-antos dinhi sa atong taliwala, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga matuuhong mihalina, makatagamtam sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Langitnon og maluluyong Amahan, dawata ang among mga pagampo nga mapaubsanong gituboy namo nganha kanimo sa pangama ni Santa Cecilia imong martir, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdahig pagpamaya sa iyang ngalan, alang usab sa pagkapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Mapo ang oron nga Dios, bubuhi sa imong panalangin kining mga gasa, og liguna kami diha sa pagtuo nga gimatuod ni Santa Cecilia pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kay ang imong santos nga martir si Santa Cecilia sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya
duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanan ka santos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadtong wa na say naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Cecilia, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan, ganasa, mahalan.
kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsunay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalidaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan, himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko ang imong kalawan kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. O
O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat, maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag nga midasig kang Santa Cecilia imong martir sa pagpabilin nga matinumanon nimong alagad o sa pagkamananaog diha sa kasakit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot among gitugyan ang kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among mga pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanusa magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo, wag kahayag nga way pagkapalong mudan agunta kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang Dios nong kalig-on. Kanang kalig-on sa pagtuo nga dili mahadlok mamatay. Ang ato lang buhaton ato yung limpyuhan ang atong templo, ang atong kasing-kasing gikan sa gugma sa bahandi, gugma sa kwarta. Ilisa nato sa gugma sa pulong sa Ginoo. So kamong nahigugma sa Ginoo, padayon mong palit og slot, mamalitag slot, atong SBF daghan pa ni 500 pesos per slot. Niya ang atong CTUMM naatay tag 100 ra gid ni napatay ubay-ubay sad nga slots. Tingbon lang ni nato sa sunod nga mga adlaw. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son, and now let the weak say